Sa robotics nga kuan part is kanang mura siya og like playing something or playing kanang bagdulaan na sa pero it's very hard gina siya ka kuan very hard nga task because uh, ang piyesa sa robot is as small as kuan murag 1/4 ra sa grain of rice then mo to ipang assemble dayon with kuan proper coding kay kung dili nimo i-code imo ang robot bisag na proper assemble nimo dili na siyang function as kuan intended. National nga robotics nila ni Sir sa akong mga computer Sir Dream ug ni Miss Camia is kuan mag-build og robot nga autonomous so dili siya remote controlled. Mas easy tong remote controlled but autonomous man siya so imo i-program ang robot nga na siya yung own brain nga example ang task sa robot is to lift box then yung ipatong sa stack niya tong box ana dayon kuan kanang ang box i-transfer sa different room dayon kuha na pod og laing box magkuha siya ba nang magbahig so mag lift og mga box nga di na siya nimo sugoon or kuha niya para asa ang box basta ang box is para sa room A kunya i-stack then ang sa room B ana so bisag ikalat nimo ang box ibahig niya according sa room so kuan mo to ang robot nga gi-build then ang training ana namo is kuan na sila sir o si ma'am si miss is ni kuan from morning then until 11 PM to sana sa niabot og kadlawon ang imong training kay kinalan kuha na ang standard sa Kazan sa Russia nga standard kaya dili siya easy yan